Unsa man nimo gihimo nga imo matong gikalit og sumbag si Victor Ortiz, ha? Tikasan man kayo ka, ha? Gyud sa dito nimo. Nangayo matog suri to, sumbag. Wala to nangayog suri, siya nangunas kuha, giunhan ko niya dukol, ha? Iya kong gibangga headbutt. Kini si Victor Ortiz, tikasan kay na ba, ha? Di ka kadungog. Tikasan kay na si Victor Ortiz mo nang ako tong Wala man daw bayo to imong gihimo kay langan nga nangayo pag itong pasensya tong tao imo man itong gisumbag di man na maayo, ha? Ano man imo man to dayong gisumbag nga tikasan daw kay ng mga tao diri wala dili to tikas, ha? Rules na balaod ba, ha? Dili imuha gid tong kung boxer ka nga dunay panlantaw, ha? Sa imuhang kalaban isip sportsman di nimo nga naon, ha? Tikasan kay kami weather. Wala man na nagtan-aw gani na si Victor Ortiz imo gikalitan og sumba gani imuhang tuo. Gisumba wa pinahawad galit ni mo kalaban naman kag nililagi. Siya may nanguna. Ha? Ikaw tiguwa nga kawag yung kay batasan ba? Dugay na kasi announcer ba? Di pagyapong kakabalo mang interview. Wa ba? Ay kung damaya na yung away, Brad. Ang ato diri interview lang. Ay ikaw man nagunaw na diha. Masigim kagingon ng tikasan ko. Wa mo ko nanikas. Ikaw may problema diri, ha? Kining boxer pawaon ta ka karon diri, ha? Ikaw gid ba? Ikaw may tiguang diri, ha? Nga sa may gusto nimo, boxing ta? Ha? Unsa man? Boxing na lang ta. Unsa man? Kay klaro, ha? Wa kay batasan tiguang nga ka.